Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan mo ni si Dr. Kagapi Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Balik na sa takaron kay live sa takaron kay Wednesday. Mao ni siya ang ato ang number 0991-215-3123. So sabon lang nako. Ang number nato kay 0991-215-3123. So mao ni si Dr. Kagapi, Dr. sa Kahanginan. Kauban ako akong igsoon diri si Dr. Lady Margaret. Pero dili sa medical doctor, kuan siya sa finance. Okay, so atong topic magod karon kay impatso. So hapit naman ang ato ang appropriate lang gining atong Christmas magod. Appropriate lang niya atong topic karon kay impatso. Kay dili lang na simple lang yung wala na tunawan. Okay, so maimuntag diya sa mga viewers diya sa mga Facebook live nata sa Facebook live kung kinsa man tong nangutana. Ang pangalan kay Edward Kagapi yapon ang iyang page. Mao nang page sa kong papa tong una, antud karon mao na ko ginagamit. Tapos ang nata sa DXUM karon live sa frequency 819 live na sa radyo. Good morning diya kay Sir Ding Dukot, Sir Ronil, og si Sir Roy Johnson mo na siyang station manager. So karon siguro na to atong topic. Unsa man gyud ning ginaingon na impatso kanang mao ba gyud na siya ang katong pagmukaon ka dili mo tunawan, dili mo guna simple lang kung moadto ka sa doktor unya ingon nimo impatso, daghan kay nang tan-awon sa doktor. Ang first gyud nang tan-awon niya kung unsa gyud imong gikaon kay ang isa ka hinungdan sa impatso kay daghan kayong taba na imong gikaon. So unsa na tao ka na indigestion na sa fat. So namo kay ibang tao labaw na ay mga problema sa abdo or sa gallbladder. Halimbawa, na siya ay mga polyps or na siya bato dito sa imong abdo. Kada mukaon ka og bantikaon or mukaon ka og kanang taba. Pasintabi lang sa mga dili ka og mga taba. Kung unsa mo, vegetarian. Okay? So social man gud, vegetarian ang tawag. Pero kato, pag mukaon man gud sila mga taba, mukaon sila og mga mantikaon, musakit na nila ang mga tiyan. Labaw na katong nay mga gallbladder polyps or katong nay unod na nitubo dito sa imong abdo or katong nay uban na apoy bato dito. Kay kada piga nila sa ilang ikatumang gallbladder, mao na siya ang silbing kuan sa imong storage ba sa imong bile para matunawan, mag-help sila sa digestion sa imong sa imong taba or sa mga oily foods. So every time na mukaon ka ato, mupiga man gud siya, so maipit niya tong bato, simba ko palayo barato mo na tong mga tao na usahay makita ninyo magyelo. Kung wala mo kasabot sa akong ginastorya kay wala mo koy illustration or unsa, pakita lang ninyo sa internet unsang naong ng gallbladder, mura na siya knapsack og naong or balloon. Tapos kung mukaan kag taba, mupiga man na siya. So ingana na siya ang function na niya. Karon unsa mga alibyo ana? Ang number 1 alibyo ana mo inom og limonseto. Kay kung kinsa man tong nag-ultrasound dati unya nakitaan na naibato sa ilang abdo, pag nagsakit gani na inyong abdo, ang first aid gyud ana niya kay limonseto. Ngano? Kay gihimo mo gina sa Ginoo ato ang tiyan na ang function niya pag acidic, kung tayo lang acidic atong tiyan. Mahimula na siyang acidic kung walay mga taba or mga oily foods na dito. So pasabot, walay sulod atong mga tiyan. So dili siya kayo mulihok ang iyang gallbladder, dili mo function to yung gallbladder, dili niya pigaon ang katong abdo mo nang dili mo sakit.
Pero hintawon isipon ninyo kung naa siya bato dito. Dili angay na maglikay-likay na lang kag pagkaon. Kaya naman siya bato dito. Unsa na lang kung magbara siya dito, mao na tong ginaingon ninyo sa mga tao na ngano nagyelo ang mata, nagyelo ang lawas. Mao na siya ang jaundice sa English. Okay? So ambot lang unsang pangalan na sa Bisaya. Ambot unsang planeta ng pangalan na basta jaundice na siya sa English. Okay? Kung kinsa man tong jaundice ang tawag na. So mga ka dito sa public na hospital, Dok, gi-jaundice ko. Kuyaway, social kay. O tingala ko. Asa kagikan lang pangalan na. Gi-jaundice. So, watching from Digo City, Sir Wilver Pokulan. Idol Doc. Basig idol ni akong papa, dili ako. Okay, so nadirigikan kay Crispy Akil Hinogin. Good morning, Doc. Watching from Tagum. Good morning, pod. Sa Digos o sa Tagum. Nadirigikan kay kay Sir Wilver Pokulan. Good morning sa inyo tanan. So, balik ta dito sa atong topic. So, na-istorya na nako katong na problem sa Abdo. Napo nay ginaingon na abi niya sa tao, isa lang mong nakapangalan sa Bisaya, Impatso, pero daghan kay na siya entity sa English. Entity, amot sang entity na siya sa Bisaya, amot sang entity na sa Ronel. Pero ang kuan na is pwede pod ang ulcer. So magka-ulcer ka, may bala na nimo kay kada mukaon ka, magsakit ang imong kuto-kuto. So pareha gyapon na siya dito sa sa gallbladder na polyp or gallbladder na stone. So unsa man na siya katong ang ulcer man good, duha man nakabuok imong iyang location. Ang isa dito sa tungol mismo. Ang isa kay katong tinae na after sa tungol. Kung imagine ninyo na sa tungol, na sa stomach, after ato na sa small intestine or ginaingon sa English duodenum. So ayon na sa ninyo i-memorize ibal ilang na kada magsakit na siya, kada mukaon mangud ka, pwede na siya budiretso og sakit, pasabot ana na rito sa tungol ang problema or sakit siya after na, mga few hours after, mao na siyang dito dapit na sa tinae na sa dapit ang ulcer or naibuslot dito. So, ang test ana niya, kay katong ganina manggod, so nakalimot mo ko ganina gingon ang test at ang unsaon pag-test atong ganina, ultrasound to ganina katong bato sa abdo or na siya gallbladder polyp. So kato siya pag-test ato sa doktor na siya ultrasound. Okay, karon kaning ulcer pag-testing nato H pylori na siya na blood test or fecal or sa hugaw. So kung mo positive ka dito, na kay 2 weeks na tinambalay ana sa doktor. Mo na siya mga triple therapy or quadruple therapy ngalan sa clarithromycin, amoxicillin, metronidazole, ciprofloxacin, depende na sa doktor. Inayon ako ni tanan pinapaspas para dili ninyo ma-memorize, okay? Para dili ninyo maingon sa pharmacy unsa to. Ginatuyo na ako na para mangutana mo sa doktor kay dili ko ganahan na mag-self-medicate mo. Okay? Gusto kailangan po na ninyo na mag-reseta. Okay? So apil na diha ang katong quadruple o triple therapy, ang omeprazole o pantoprazole. Pwede po itong ranitidine. So kana siya 2 weeks na nimo itumar para mawala na to imong ulcer or di na mo balik. Pero unsaon pagkuha sa ulcer, gusto lang nako ni makuha sa mga tao. Ang ulcer man good bacteria na siya. Tung una man good gitanaw sa mga medical field, so sa medicine, area sa medicine, na ang ulcer nabuslot lang siya kay tungod hyperacidity ang tiyan, di ba? Nakadungog mo ana. So kung kana lang gihapon ang inyong pagtuo ana, medyo ulahin na mo sa panahon. Kay ang katong in the year 1990s lang or
late 1980s, nahibalaan sa medical field or sa doktor kay continuous man ang pagkuhan sa doktor sa among pag-study. Nahibalaan namo na ang cause day ana o ang hinungdan sa ulcer is ang H. pylori na bakterya. So kagaw siya. So kung iyan na nakagaw, kung iyan na siya ni gawa sa kagaw, asa siya gikan? Gikan dyan sa imong mama, sa pagkiss sa imong mama, o nag-share mo o kanang baso sa imong mama, or katong nag-kiss ka sa imong girlfriend, boyfriend, nag-kiss ka sa imong asawa, magtakuranay na sila. Gamay kay posibilidad na takod, pero mao gihapong storya ha. Magtakod gihapon. Mao na siyang pag kuan ana, kung na-ulcer mong partner, o nagka-ulcer tong iyang ang pasyente na ako, nagka-ulcer siya, pautano din ako, imong partner na ba to siya nga to gyapon? Kaya pwede man na siya ang mubalin mo na through saliva. Okay? Sa laway. Kung wala ba to kabalo kinsa unsang saliva. Okay? So, sa karon, so next nato na hinungdan sa impatso kay siyempre December man eh. Kung kinsa man tong naminaw na replay, basig mong basig January, replay ni January, basta dili man December karon. January naman. Naman ko times na mag-replay ko kay di man ko everyday good. Ha, dili ko everyday mag-storya diri sa doktor sa kahanginan kay di man ako pangandoy na mag-DJ. So nangyari nako na DJ nako, nahimo na kong internet personality pero wala gyud ako din na pangandoy. Okay, so nadiri kay Ma'am Sweetie Linesh. Hi, good morning. Watching from Singapore. Ay, good morning, ma'am. Good morning po day sa Singapore. Pila kay ka? Same lang day sa atong oras. Okay. Ingon sa akong igsoon. So, good morning, ma'am. From Singapore. Medyo layo-layo pag ka, Ma'am Sweetie Linesh. Nadiri gikan from Ricardo Sartagoda. Good morning, Doc. From Bago Galera, Davao City. Oy, layo rin ni mo sir. Mas layo pa ka sa Singapore. Pero muntag bitaw sa inyo. Ano lang, joke lang to. Okay? Bago Galeria. So, ganahan ka mo sabong, sir? So, okay. Continue na to atong topic kay medyo dagat-dagat katong na yung mga questions diri. Unya na ako na sa storya na kay i-continue nato nito ang topic para diretso-diretso na tag pangutanon tubago na ako mga pangutanan ninyo. So karon unsa pa ang hinungdan sa impatso? Isa dito kay na-mention na ako tong duha, gastritis. So unsa man ang gastritis? Mao na siyang naghubag ang imong tungol. Okay? So true ingana pa lang, may imagine mo ngano siya naghubag. Dagan kayong hinungdan ana, pero ang isa dito is nag-allergy ka sa pagkaon. Okay? So imagine adto ka sa isa ka party. Kita kag mga pagkaon dito na dili kay nimo ginakaon. Labaw na kani mga seafoods. So siyempre, ala na magkaunon nimo tong perminti nimo ginakaon, di ba? Di kaunon gyud nimo daghan tong imong dili perminti ginakaon. Labaw na katong mga shrimps. So mao na siya pagkaon nimo atong mga shrimps, niya wala ka kabalo na allergic day ka ato, mao na siya ang gawas ato niya mag-gastritis ka. Magsakit ang imong tungol. Mao na siya usahay pasintabi sa nangaon, kalibangaon. Okay, so isa man na sa effects impatso ang kalibanga, di ba? So food allergy na dito siya. Mo nang pag ana gani, syempre ang tambalan na dili antibiotic. Kuan lang siya kanang observation, unya inom kag daghang tubig para unsa nimo to imong lawas ba, ma-balance nimo na dili ka ma-dehydrate. Kasi naman kag kuan hugaw pag hugaw, di ba? So, mamayat yun ka. So, ang tambal anak niya, usually, ang ginakuha na mo is, kuha lang na, katong mga SSI. Okay? Katong mga, ano ba? Omeprazole, pantoprazole, itong mga ranitidine. Tapos, naalay mga HNBB or Buscopan.
para dili lang kayo mo hilab ang imong mga tinae. Pero other than that, ang pinaka number 1 gyud dapat nimong gamiton imong imnon is katong orisol. ORS katong asin na ibutang gani sa dili ko na yung asin na siya, pero ORS ang tawag na niya, oral rehydrating salts. Butang na nimo dito sa imong 1 liter og tubig, tapos kung sa to imong gigawas na hugaw, mao to imong ipuli sa imong imnon. Okay? So para dili ka ma-dehydrate ba, dili ka maabot sa ospital, dili ka ang imong potassium sa lawas mababa man na, imong sodium mababa. Mao nang gina-replenish siya dito sa ORS, oral rehydrating salt. So makita na ninyo dito sa ang itsura na niya. Mura na siya kanang nasa sachet na asin. Butaw na nimo dito sa imong 1 ka litrong tubig, inyaim nun na nimo. Okay? So mao na siya ang iyang first aid. Sa katong sa ulcer, i-mention ako ganina, omeprazole, pantoprazole gyapon. Okay? Pero dili ito siya mawala unless i-triple or quadruple therapy. Okay? So na diri kay Sir John Padillo. Good morning, Sir John Padillo. Advance Merry Christmas po. Advance po, Merry Christmas. Happy ta gyud atong Christmas, Sir John. Unta daghan kag pasahero, daghan po kag mga chicks na pasahero. Okay, so may buntag diha. So nadiri kay Sir Karim Sob, KR Sob. Good morning. Mao ni siya ang atong TikToker. Makita na ninyo na siya mga post na mga shorts. Medyo dagan-dagan po na siya mga makita na ninyo. Ambot nakalimot ko sa iyang pangalan, i-shoutout daw tong Ay salamat sa imong FB stars 50 cent. Iyaway daghan na kay kwarta Bong. Good morning padayon. Salamat kayo. Unsa itong pangalan sa imong TikTok shorts gani Bong? Karim KR Sob. Mo na siya, amigo na ko na kayo. Bali na siya. Sa OR na siya tong una, maayo kay na siya na nurse. Karon kay nag-TikToker, kay mas daghan man ang kwarta. Milyonaryo na, tanawa, nag-FB stars na good. 50 cent na good daw. So, padayon ta karon, unsa pa ang katong ginaingon nato na impatso, unsang hinungdan nato? Ang isa pod ka hinungdan anang impatso is mudaghan ang bad bacteria. Okay, mao na siya ang naman natay mga bacteria or katong mga unsa sa atong lawas, naman na siya mga sa sulod sa atong tinai, naman tay mga bacteria diya sa sulod. Mao na siya ang tabang sa atoa na mo digest. Labaw na dito sa large intestine or unsa man ang kuha na ng large intestine kay nagstorya naman tag small ug large intestine, naman na siya tungol. Ang connection nila na kung isipon nimo, imagine nimo naman na sa mga TV, tungol, esophagus, tungol, agihanan sa pagkaon, small intestine, unya large intestine na nasa sunod. Kanang large intestine, ang sulod anak niya, daghan kay na siya mga bakterya. So, na siya good bacteria, na po siya bad bacteria. So, unsa man yung mga bad bacteria? Ang ginabuhat aning bad bacteria manggod, tambay lang na sila kay init man na sila, naman na sa sulod sa na gitagaan man na, gihatag man na sa tuwa tong sa atong mga mama, tong nagkista sa atong mga mama, tong baby pa ta, ginakisan man kita ana, or mag-share ta tong mga utensils sa atong mga papa, katong mga bacteria na to niadto to sa tuwa. Karon, naman po tayo good bacteria. Pareha gyapon ang iyahang transmission process. Karon, pag mukaon man gud tag mga parehaning gulay, kay wala man gyud tay mga kaning humans, kaning tao, dili man gyud ta dapat maka-digest og gulay. Labaw na kaning mga cellulose. Kay kaning mga gulay, mga kanding laman ig mga baka, mga karabaw ang kuan ani digest. Pero ngano man lagi na makakaon ta gulay tungod aning mga bakterya or mga kagaw. Naman tay mga good na kagaw, naputay bad na kagaw sa lawas. So kaning good na kagaw, mudaghan ni sila pag magsige kag kaon og gulay. Mao nang isa na siya sa
nagapakuan sa inyo na dili ka mo magka-cancer kaning mga good bacteria. Kay tanggalon man niya to mga kung bisayaon lang nato, mga pangit na chemicals dito sa may mga pagkaon nimo. Tanggalon to niya, siya ang antioxidant, siya pod ang digest atong tig tunaw sa mga pagkaon. Mo nang pagdaghan sila, gwapo kay mong ang dagan sa imtiyan. Okay kay mong tiyan, dili nagasakit, dili nagabutod, dili po siya diarrhea, dili po siya nagakalibanga ba. Karon baliktaron na to. Kung daghan kay kagikaon na karne kay mo manihing siyempre December man eh. Di ba? Kada party makita ninyo. Di ba na mga lechon. Unya na gulay. Pusta na pako ang kauno ninyo lechon dili ang gulay, di ba? Isa mo mukha og sitaw party, di ba? Wa mo mukha og sitaw sa party. Kauno nitong lechon unya. Siyempre, panagsa lang man eh. Mukaon mo ato or katong lechon baka o ako yung lechon baboy sa mga atong mga kaigsunan na Muslim. Lechon baka, pareha lang na sila. Lechon baka, pagkaon nimo ato, daganon nimo kay panagsa lang gud na. Karon, kani mga karne manggod or kani mga meat, makadaghan na sila bad bacteria. Dito na katong bad bacteria, ang ilang byproducts makakuan sila og cancer sa tinai. Mao na siya. Kung taas kay kag animal fat or taba sa mananap sa animal is Bisaya. Hayop. Tagalog ng hayop. Basta kanang kuan sa hayop. Pag fat sa hayop, taas kay mong ingestion ana. Bag 50 years nimo ana, taas kay mong risk for cancer. Nakuha ninyo? Mao na tong role sa bad bacteria. Katong bad bacteria man gud, mudaghan na sila. Mao na tong maibala ninyo nganong buturon mo, usahay ang uban constipated, ang uban kay kalibangaon, depende na lang sa reaction sa tao. Pero tungod to sa imong dili kay balance imong diet, walay gulay sa imong diet, walay good bacteria na moabot dito sa imong lawas. Okay? So unta naminaw mo ato kay gwapo kay to siya na na prevention sa cancer. Prevention sa cancer, mukaon kag daghang gulay. Okay? Gulay gyud na siya ang prevention. Mao na siya ang nakita namo sa medical field. Taas ang hayop na fat or animal fat or taba sa hayop, mas higher ang risk for cancer. Dito na mosulod ang probiotics. Okay? So wala ko nag-sponsor din sa probiotics, pero kaning probiotics pag imno nimo ni in the right amount ha, dili daghan kayo, dili pud siya kulang kayo, mudaghan ang inyong good bacteria. Okay? So nag-mention ako katong mga supplements ha. Wala dili ko anti-supplements. Pero katong mga probiotics, supplements na siya. Ayaw igna na kikalaban yun ako mga supplements, dili ko wala ko nagkalaban sa supplements. Anak ko na good na sila, pero dili lang pasobraan. Okay? So dili sila himong tambal. So mao to mga probiotics, mao na tong moabot. Pag inom nimo tong probiotics, kung nag-impatyo ka, simbako palayo, mo tong kosa to, kasi kagkaon daghan, inom dahil kag probiotics, makatabang na siya. Okay, makatabang na siya sa imong pagsakit sa imtiyan, kinimpatyo ka. Okay, ayaw po di mo sobraan, kay makonsipate po ka. Maglisod po na mo ang manggahi po ni mong kuhan, kidaghan naman kayo mo digest atong tubig, makuha atong tubig. Okay, sila man po ang tigkuha sa tubig sa mao ganing dry na atong hugaw. Okay? Medyo dry. Kaya yung good bacteria man na kuha na nilang tubig nimo i-resorb nila sa imong lawas. Okay? So mao nilang isa ka function. Isa po nila ka function katong mag-digest og mga gulay. Okay? So karon pa lang mo yung idea na gulay gid ako ang first aid. Sunod, probiotics. So, nadre kay shout out kay Sheila Alivio Servilom. Good morning, Doc. Merry Christmas. Merry Christmas pod kay Ma'am Sheila Servilon.
Nadiri kay Ma'am Marie Elena the Vocal. Good morning, Doc. Salamat sa Diyos. Naka-live ka today. Merry Christmas is advanced. God bless you always and to your family as well. God bless po Ma'am Maria the Vocal. Salamat po na healthy ko enough para maka-live ko karon. Kay usahay man god na times na katapulon gyud ko eh. Tapulon kay kung matag alas 7 lagi. Ang ano man gud ingani man ng time gud na ano mag-live. Pwede mo gud ta mag-live tag mga 10 to 12 pero sige na lang. Serbisyo man daw. Okay. So nadiri kay Ma'am Helen Cacho. Good morning, Doc. Hello, Doc. Good morning po. Good morning, Ma'am Helen. So, padayon ta sa atong ang pinaka-last and final topic na ko sa Impacho. Okay, so na-mention na ako itong uban. Kung katong bago lang ni sulod, ang ikuha lang nako, i-mention ako usab, katong ko sa Impacho is bato sa gallbladder. Na siya gallbladder polyp or naay unod ni gawas dito sa imong apdo. Pwede siya ulcer, peptic o duodenal ulcer. Mao na siya ang sa tungol or katong sa small intestine na ginayon nako, tinai na ulcer. Pwede po siya gastritis or food allergy na nagitatawag na food allergy o katong bago lang nako gi-mention, good and bad bacteria. So, ang pinaka-last nato na topic is, pinaka-last nato na cause or pinaka-common na cause sa mga Impacho is nasa'y nitubo dito sa sulod. Nasa'y unod na nitubo dito. Na natago lang nimo siya. Simba ko palayo, wala ko niyo na nahingana pag may Impacho pero naiuban labaw na kaning sa tungol nimo naa siya gabara dito. Dugay na din siya gabara pero wala lang siya ni activate kay imong gikaon kagmay lang ginagmay lang ba. Wala kay ka ni full og nagkaon. Mao na to siya pagkaon nimo daghan na Impacho ka. Okay, so mao na to siya. Pagkakaon nimo ni kahit lang siya gabara, mao na to lang suka-suka. Kinaday ni tubo ito sa sulod. Unsang first aid ana niya? Ang first aid ana niya nasa ospital pero sudlan kag tubo dito simba ko palayo sa imong ilong paadto dito sa imong tungol para lang igawas ang hangin, igawas ang katong mga napuno dito na pagkaon dili siya mo diretso dito sa mga nigbara. So katong mga to gani maghuna-una nagigkaglain. Okay, so sa karon man god, mag-break sa ta sa Ronil. Okay, so mag-pause lang ta karon for a short break kay natay sa words atong mga sponsors. May buntag sa inyo tanan, mo ni si Dr. Kagape Jr. Bali, ang number nato sa doktor sa kahanginan, balik sa ta karon 0991 215-3123. Sabon lang nako ang number namo diri kay 0991 215-3123. Ang clinic nako na days, Monday to Saturday, 7 to 12 noon. Pero dapat ninyo mag-text sa secretary nako kay labaw nagkaron holidays manggo December ni na show. Kung gi-replay ni siya sa January, matingala mo ngano ko magbakasyon pero December ni siya na show ha. Ang secretary nako na number is 0995 221 8007. Masabon lang nako para mag-text mo sa iya na kung na ako'y clinic or wala. Ang number kay 0995-221-8007. Monday to Saturday ko kay kailangan ako kwarta. Okay? So, dili bitaw. Yan na lang yun ako kay half day lang ko. Maluoy po ko akong pasyente ng mga lagyo. Good morning lang ako kay Dr. Maria Teresa Badang. Muna siyang isa diri sa pinaka-prominent nato na nephro or katong mga doktor sa kidneys diri sa atong Davao City. Thank you for your good advice. Thank you po Doc sa imuang feedback po. Kailangan gina ko feedback sa ako ang mga mentors. So isa na siya sa akong mga mentors, Dr. Maria Teresa Badang. Kuha na siya. Isa na siya sa mga prominent na nephrologist diri sa Davao City kung di mo ko magkamali. Okay, kung na may problema sa kidneys, siya ang expert ana. Okay?
Kung namoy nagtaas inyong kreya or dialysis, siya na, Dr. Maria Teresa Badang. Ang clinic niya na siya sa DMSF. Sure ko na nasa sa DMSF. Napo na siya sa, I'm not sure, sa MD Marcy siguro, di ko sure. Sila, Dok, asa man yung clinic? Ingnan na lang ko diri kung naminaw man ka. Okay, so, nata diri sa mga text, unahon sa ako yung mga text kay in tao, nagasto po din sila text ako gikan diri kay 8757, 55 years old, lalaki from Tagum. Dok, unsang ni na simptomas, inigbangon buntag sa iyo, maghuot man akong dughan. Maghuot po siya mataghapon dayon kangit-ngit. Sir, pwede na siya. Dugay na maguni siya na text murag last week pa man ni. Unta, buhi pa ka sir. Kay ingan ni mong god. Pag ingan na, ang imong isipon yun mo number 1 is asthmatic ba siya? Or asthma, na ba kay asthma? Kay pag ingan ni oras sa manggod, huot o sa buntag, di ba early morning, di ba kuan man na, bugnaw ng panahon? Or medyo kuan siya ba, foggy, kung asa man mo dapit, na ay fog. Pagkahapon na sad na ay fog, pwede na siya related sa imuhang asthma. Naki-asthma ba siya o nasa COPD? Nagasigarilyo baka dati. Nga na siya ang epekto ana. Imong airways, namaga siya. Mao nang huot ay imong dughan. Simba ko palayo, 55 years old ka sir. Kasing-kasing ang problema. Pero ang kasing-kasing, wala na siya pili na panahon. Dito lang sa time na lihok ka og daghan. Okay, nag-exercise or nagtrabaho ka or nakapoy ka, way tulog. Okay, so kanang nga na huot imong dughan, dagan din sa ospital kay basig kasing-kasing day, wala tayong buhatan ni sa radyo. Ala na manawag og 911 para nimo. Okay, so nadiri kay 8252, 27 years old female from Mati City, Davao Oriental. Merry Christmas dyan sa inyo, Mati City. Layo-layo na po na niyo. Unsa niya akong gibati, dalunggan dok. Nga mabungol, murag na magbara sa akong dalunggan. Nakapacheck up dati, unya, gatagan kog antibiotic. Tapos maulian siya dok, mga 2 weeks lang, magbalik na. Kabungol, mag 2 weeks po, magbalik na po ang kabungol. Unsa ni dok, nga ano, magbalik-balik man. So pati sa text ni mo, nagbalik-balik po. Dua-dua ka nagkabungol. Bungol na po ka after 2 weeks. So, binuang lang bitaw. Ang first ana ni mo pangutanon sa imong ENT or katong nag-check up sa dalunggan, unsang problema? Kay kung na kay hubag diri na infection ng imong kon, kay tagahan mag-antibiotic no. Dili ka pwede mag-kumol sa tubig, tagamati mong ikaw basig nag-swimming ka pa after atong nagbutang ka ano, bawal na siya. Ay, dili ka na masulod ang tubig balik. Kay swimmer's ear man ang tawag ana niya. Kung sikag swimming, sikag basa imong dalunggan, unya, nagka-infection siya, swimmer's ear ang tawag ana niya. Kay nagsulod itong tubig, niya nagbasa imong dalunggan. Karon, after 2 weeks, antibiotic, dili sa ka pwede mag-swimming ana. 4 to 6 weeks, ka ana. Karon, kung gitanaw gito sa ang isa kapod ka process anang kabungol nimo basig na siya mga impacted sa rumen sa man animala ng impacted sa rumen tutuloy na siya na nagahay ito sulod ang kuan ba earwax ba ang pagtanggal na niya is ang ENT na siya or butangan nimo wala ko nimo na ikaw butangan niya kinabutangan nila peroxide pero bawal na sa imo na ikaw lang butang sa imo kay siyempre, sama na yung pagtanggalan ng atuli niya. Okay, so pa-check up na siya sa ENT. ENT ang pinakamaayo gidana. Nadri kay Ma'am Sheila Servilon, Doc, may clinic po kayo today? Yes po, may clinic po ako. 7 to 12. Okay, wala na dayon ako ang walay clinic. Okay, so nadri kay Sir Karim Sob. Sakto, it's best mag-consult doc para mag-guide sa inyong medication. Do not self-medicate. Tama gid siya, sir. Tama gid ka, Sir Sob. Ayaw gid self-medicate. Kay the more ka mag-self-medicate, the more magsamot ang imuhang sakit.
unsa ning self-medicate sa mga wala nakasabot. Kanang mopalit kag tambal unya ikaw lang mismo ang nagtambalay, wala ka nagtanaw sa patanaw sa doktor. Labaw na kaning mga na antibiotic ang involved. Kaning antibiotic na natay resistance karon. So the more ka the more na mas mahal ang tambal ang imong mapalit. Okay? So nadire gikan sa kay 0625 45 years old male from Bunawan, Davao City. Sige, sakit akong kuto-kuto. Dugay na ni. Unsay tambal ani. Thanks and more power. 45 years old male from Bunawan. Good morning. Ang sakit-sakit kuto-kuto. Kung dugay na siya, dako kayong posibilidad na nakakay bato diya. 45 years old na magug ka. Ang tambal na niya, first aid is limoncito. Kung mawala siya, bato na siya. Kung dili siya mawala, ulcer na siya. Kung mag-inom ka og limoncito na pina-juice ba, masamot siya, ulcer. Kung mawala, bato sa kuto-kuto. Bato sa abdo. Ang tambalana, patanaw ka sa doktor kay katong giingon ako ganina ang ulcer, triple therapy na antibiotics. Katong giingon ako ganina na bato, kuan gyud siya katong operation. Pero na po tayo ginaingon na ursodeoxycholic acid, mo na siyang papatunaw sa bato, pero depende na sa klaseng bato. Kung cholesterol stone na siya, na may dagang klaseng stone, pero i-explain na lang ko next time, kay medyo taas na kayong istoryahan ni. Okay, pag na, madala na siya 6 months, pero gamay lang kayong gamay. Kung more than 1 cm mong stone, ay nalaging, mawala na siya sa tambal. Kay operation yun na siya, ha? So, patanaw ka sa doktor. Nadali kay 4636 from Basyawan, Occidental. Alayuan ni mo eh. Good morning, Doc. Na ako'y pangutaan na unsay angay numon sa tahilis sa toxic goiter. Unsang tahilis? Pahilis sa toxic goiter. Ang kanimo kung toxic goiter, sir, ang kuan gyud ana niya is metimazole na siya or PTO. Kana sila, delikado na sila kung ikaw lang mag-inom-inom ani. Kay ngano, basig mag-reverse ay mo kay masubraan kag inom ani. Mo reverse ang imuhang imbis na toxic goiter ka, mahimo kang hypo ang imong goiter or magbaba imong goiter. To the point na murag ka nang wala kay goiter, mao na to siya manambok ang tao, magmanas, maghupong na uban apektado ang ilang kasing-kasing. So ayaw yun mag self-medicate. Mo nang kung nakay goiter or naay dako ang imuhang diri sa imong liog, pa-check up yun ka sa imong doktor, okay? Dili man siya gwapo na paminaw ng unsa man ni na sige lang tagpa-check up doktor na nagay sa radyo na sa dili pod gwapo na mag self-medicate ka kay makamatay ni siya, ha? Okay? So naman huna-huna magyapon ko sa inyong welfare. Labaw na kaning mga lagyo kayo. Kabalo ko na wala mo'y access sa doktor. Mo nang ginaguide ta mo na dili mo yung taon mag-inom mo o tambal na kamukha mo lang. I-guide po ta mo kung asa mo klaseng doktor para dili mo magsigtoy-toyo kung muadto man mo. O i-guide ta mo kung ansa ang first aid ana para by the time na magkakwarta mo adto dayon mo sa doktor. Wala ko nag-ingon na katulang inyong imnon sa first aid hantod sa hantod. So, kani sa goiter, ato ninyo general surgeon or endo na doktor mo na siya ang katong ginaingon nila na specialista na internal medicine, ano sila specialist na endo ang tawag na nila. Okay? So endocrine na sila ang taas sa pangalan pero endo lang pakitaan nyo. Doc, ma'am na endo diri na doktor, endo. ENT, endo or surgeon. Mao na sila general surgery, mao na sila ang pakitaan ng doktor, kabalo na sila tambalana. Pero kung wala mo access ana, pwede nang GP, general practitioner. Kay giagyan na namo sa med school. Wala ko na kailangan yung specialista. Pwede mo sa family med, pwede po sa GP. Basta lang mato mo sa doktor, okay? Dili mo
inom-inom inyo lang. Nadiri gikan from 0889 from Lisa Mira. Good morning, Doc. Unsay tambal nga aning gabalik-balik sa skin allergy? Bisag wala mo ka no kalaban, mugawas man gihapon. Kani magong skin allergy, ma'am, Lisa Mira, pwede man na siya allergic ka sa weather mismo. Bugnaw na panahon, sa init na panahon, kana manggawas ng allergy nimo. So imagine nimo, nabay tambal sa allergy. Walay tambal ang allergy. Nalan siya relief. So, ang cause mo ganing ang hinungdanan ng allergy, ang imong sariling lawas, inaatake ang imong immune system, ginaatake imong sariling lawas. Mo na manggawas to mga hubag sa imong mga skin. Pero sure ba ka na allergy lang yun siya? Basi deg lahi ni siya. Kung pwede man po ni siya fungal. Mawala, mabalik, pero naaya po'y mugawas. Mo na siya. Patanaw na niyo sa dermatologist ang tawagon ninyo na. Or internal medicine or family medicine. Okay? Nadiri kay gikan pa rin 7970, babae, 62 years old from Digos. Good morning, Doc. Unsa maning mura nako gibusaw. Dili man sakit pangihi, Doc. Asa man ko doktor pwede magpa-check up ani? Maayo kayo na pangutanan ninyo, ma'am. Ang pangitanon gyud ninyo ani kung gibusaw mo, babae mo, gynecologist or OB. Mao na sila ang best para sa inyo, pero mas gwapo kung wala gid mo dito access sa family medicine or sa general practitioners. Okay? Kabalom lang sila unsa na. Ang first na ng tanaw ninyo is urinalysis. Tanaw ninyo inyong ihi. Okay? Kung pwede mo kabusawon, pero dili sakit ang pangihi, pero nagyapon na UTI. Labaw nag-cystitis na siya. Ang cystitis na maga tong imong bladder. Wala siya mismo sa imong agihanan sa imong ihi. Mo na siyang dili nagasakit ito, pero nagasakit imong imong puson. Okay? So, balik ta diri sa mga Facebook live kay daghan kay diri na. Shoutout lang watching with my mother Claudia Gilina from Riverside, Kalinan. Pasyente siya sa imong papa from Angel Perez. Good morning, ma'am. Kamong duha. Thank you kayo sa inyong support. Kay wala mo nahimo, kung wala mo wala po ko nahimong doktor kay kamo nang pasyente sa kong papa niya nagbayad man mo sa iya. So nagbayad mo sa iya mo tong gipang eskwela sa mo. Okay? So transfer lang na ba? Mo na tong gibalik pud nako sa inyo ang katong mga support ninyo. So mo na ning nanak ko diri karon silbing DJ. Okay, napud akong igsuon diri silbing director o writer. Akong igsuon diri Lady Margaret maulaw sa camera. Mo nang gi-prepare nako diri dapat siya. Pero maulaw mo sa camera. Doktor siya sa finance. Dili siya doktor sa medicine. Mo nang maulaw siya kay basig mapangutanon daw sa mga medical. Pero sige lang. Kaning naghimo sa mga programa ninyo, mga doktor ni tanan. Kadto ko ang igsoon na si Emmanuel o si Rajiv, doktor to sila of medicine. Kung igsoon, doktor finance, ako doktor po of medicine. Kami upat, doktor mi tanan. Mao nang pasalamat gid mi sa inyo kay imagine ka magpaskwela doktor upat ka buok. So yan na ka suportado kay to kong papa nga nakapaskwela siya upat ka doktor. Okay? So salamat ko sa inyo. Nanaligikan kay Ma'am Felicero. Good morning, Doc Agape Jr. We are family. We are listeners since Doc Agape Senior. Thank you guys, Ma'am. Bago lang ako na story. Napasalamat ko sa inyo. So, nanaligikan kay Ma'am Flordeliza Maderable Lazo. Good morning, Doc. Merry Christmas, Doc. Merry Christmas po, Ma'am Lazo. Nadiri kay Ma'am Cheryl Peligros Oro watching from Cebu. Good morning po, ma'am. Layo po dahi ka, sa Cebu po dahi ka, no? So, pangitalang niya si Doc Hernandez. Kuha na siya. Colorectal surgeon na siya. Ambot asa na siya karon pero colorectal surgeon na siya. Gika na siya diri, nag-specialize of colorectal. Mo na siyang sa tinai, mo na siyang specialista sa doktor. Pangitalang niya, ma'am, Dr. Hernandez. Bunguton po na siya, medyo tisoy po. Okay? Nadiri kay tita, akong auntie na siya, si Rosemary Bud.
watching from Dallas, Texas. Good morning po, auntie. Mao na siya igsoon sa kong father. Nasa sa Texas karon kay American naman na siya. Na siya accent. Slang na siya. Okay? Nadiri kay Almaray, ako ani siyang bayaw, asawa ni Rajiv. Good morning, Doc. So, ginapang-mention na ako ning nga kuan diri sa shoutouts kay siyempre Merry Christmas naman ta karon. Greet lang ko sa inyo kay next week siguro pamaron man siguro ko magano, but depende na lang na siya. So, nadiri kay Sir Leonard Lopen. Good morning, Doc. Watching here from Bunawan, Davao City. Good morning po sa mga taga Bunawan. So, balik ta. Diri sa itong mga text messages. Kani kuto-kuto man na ni. No? So, nadiri gikan kay 4948 kay June Relion from Kapatagan, Ligo City. Wala na badyod pag-asa maayo ang pasyente kung COPD na, Doc. Na ako inhaler, salmeterol siguro ni Adeflow. Okay ra ni, Doc. Kanimang kung COPD, functional na siya. Unsa pa sa butana? Mechanical ang problem ni mo, ana. Kung nagsikag sigarilyo, manggod, mo ni siya ang problema sa sigarilyo. O di lang kaya na mo pasturya sa mga tao kay usahay mo surya ka diri sa right ear, mugawas mong yabon sa pikas ear. Pero gusto na ko i-illustrate kung nakay lungs, unya maghitit kag sigarilyo, pag once nimo siya i-hit, may mo na siyang formalin, katong usok niya, formalin ang isa dito ka component. Isa na dito ang carbon monoxide pod na makamatay pod ug dagan-dagan pa na siya carcinogens. Karon paghigop nimo mosulod mo na sa lungs. Kay dili mo na sa kutob lang sa tilaok, no. Pag suludan ng lungs, ang kanang lungs nimo naman na si mga gagmay na balon. Gagmay kayo to the point na di na nimo makitaan, microscopic na siya. Pag musulod ang air ana, mo dako na siya. Mo exchange na siya sa gas o oxygen to the blood nimo. Mao na to siyang blood na moadto sa imong kasing-kasing para ibutang sa imong tibok lawas, okay? So ang kasing-kasing is mura siya pump. Pump sa tubig ba? I-pump niya tanan ng iyang dugo dito sa imong lawas. So naabot og layo, mura na kog tigulang ani mo storya. Ato ang topic it lungs. Balik ta sa lungs. Narito ang balon. Karon, masudlan to siya og katong usok sa sigarilyo or tabako. Mamatay ito siya. Okay? Mamatay ito siya. Ang katong balon, kung gamay lang na years ang imong sigarilyo, maayo pa to siya. Okay? Pag mawala tong sigarilyo, maayo to siya iya. Karon, kung sigag sigarilyo, dugay na kaayo. Grabe pag yun, packs per years. Mamatay tong balon. Dili na maayo. Mo-collapse na ba? So kung imagine nimong whole lang nimo, nanga-collapse to mga pinakasilong na balon. Mupundo na dito ang laway. Okay? Mupundo ng laway, dili na 100% ang imong oxygen. Di na 100% imong lungs. Niabot na siya dito mga 80%, 70%, 60%, depende sa imong pagsigarilyo. Unsaon niya pag effective na mag-transfer oxygen sa imong lawas be na minus 30% naman ka. So mo na siyang COPD. Imagine guba na ang imuhang lungs. Dili na siya mag-exchange of air. 60% na lang siya. Mo na tong COPD. Okay? So, sina nagtibok ang laway dito, dili na nimo magawas, hindi naman tumukuha ng ang katong balon dito, di na sa mga briba, di na sa mga close. Sarado na to siya. Ang laway na dito, ang air exchange pangit na. Mao na ning COPD, mao na ni siyang hingalon na ka, musaka ka dito sa agdanan, hingalon na ka, nayuban hingalon maglingkod lang, hingalon na,
Nayuban dili katulog o isa ka unan kay mura na siya malumos. Nayuban tulo ka unan depende na sa kawan. Mao na tong inhaler, sulod na tong inhaler. Unsa din ning inhaler? Abrihan niya ang atong agihanan sa imong hangin pero dili mismo the lungs itself. Atong agihanan lang. Abrihan to niya. Mao nang ang effective rate atong niya imbis na 70%, 75%. Mura siya gibutangan og kwan mang gasolina, gibutangan og kanang additives. Mas kusog ang iyang kwan pero depende na sa engine. Depende na sa makina. Diba? Kasi unsa nimo butang gasolina unya makina sa imong kay tricycle. Kusgan ba na? Diba dili? Makina na sa truck. Butahan nimo og daghang gasolina, di mas kusgan kaysa tricycle, pareha sila gasolina. Pareha gyapon na sa lungs. Mao nang COPD. Mao nang pag musturya ka sa kuha, wala na gyud pag-asa maayo. Wala na gyud kay pag-asa maayo aning COPD. Control na lang yun na siya. Nakatong kagatong Adiflow, tama na siya. Salmeterol na siya, sir. 2 puffs in the morning, 2 puffs in the evening, and 1 puff in between. Not more than 3 times a day. Kay pag more than na nimo siya, ang effect ana sa lawas, basig dili maayo. Labaw na katong dili siya specific sa beta-2 agonist. Kung mag-story na ko medical term diri, pasensyae kay walay Bisaya na term ana. Beta-2 na siya kay beta-1 sa cardiac man na side. Kung masobrahan to nimong na beta-1, may go man kasi nga to, so dili nimo sobrahan. Okay? So napud na siya component na steroids. So ang steroids man god muna siyang katong ibaba niya immune system para dili kay ka mag-allergy, dili kay mangubag imong airways. So muna na siya. Okay? So good morning sir, kung pangit akong message sa imo, dapat nimo dawat-dawaton sir, pero mangyapon ko diri magsuporta sa imo. Okay? So utana lang kung na kay mga putana. Na diri gikan kay 5771 male, 63 years old, from Tagum. Dok, unsay pinakamaayo klase ng ointment para sa katul-katul sa panit? Katul kaya ko mga panit. Dok, tabangi ko. Dagan mo ko klase na siya, sir. Ang katul sa panit, pwede na siya bacterial, pwede na siya fungal, pwede na siya viral. Unsa paghibalo? Tanawon sa doktor. Na sila signs. Na doktor na makita ng doktor ani na dili na ko storya sa imo. Kay pag mo hyperemia or pamula, tanan man kato sila pamula, pero depende sa iyang kung clusters ba siya or generalized or specific sa area sa lawas. Di na ko may unsa sa imo kung asa dapit. Muna, kailangan ninyo matog doktor. Okay? Tabangan unta ta ka sir. Pero ayaw lang inom og misiunsa. I-try lang ni mo levocetirizine. Once a day lang siya sa gabi. Pag nawala gani siya, most probably allergy lang na siya sa imong gikaon or sa imong panahon. Pero dili na siya mawala. Kung dili siya mawala tong levocetirizine or cetirizine ang giningon, ato sa doktor, okay? Basig katuna siyang mga kagaw, ha? So, natadiri din ako mastorya gyud tanan, pasensya na kayo. Merry Christmas kayo sa inyo, Happy New Year kung di lang tayo magkita next Wednesday. Kung replay ni siya, replay taon ni basig January ni siya replay. So, salamat kayo sa inyong pagminaw. Salamat po sa kong nadiri Lady Margaret. Salamat kayo sa inyong mga Facebook ug katong mga nag-send og stars. Salamat kayo. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.